igsunan ko diha kang Kristo. Mao kini ang ika-13 nga sesyon sa mensahe sa krus ug sultian ko kamo kabahin sa probidensya nga gitago ug humikan sa bisti ug sapot ni Jesus. Sa Jesus nagagi og grabing pag-antos ug gilansang aron luwason ang mga makakasala gumikan sa ilang mga sala. Sa dihang iyang giangkon ang pag-antos sa krus, siya nagsulob sa tunok nga purong-purong. Gibunalan gilansang pinaagi sa iyang mga kamot ug tiil ug giduslak sa iyang kilid. Kining tanan wala mahitabo sa iya lang. Kada hitabo aning butanga kay gibuhat pinaagi sa probidensya sa Dios. Sa Jesus gipahigda sa pasungan aron muhatag sa pagkaon sa kinabuhi sa katawhan nga wala ray kalahian sa mga hayop. Siya na ningabuhi sa pobre aron hatagan ta og kadato. Siya gibunalan aron luwason ta sa mga sakit-sakit ug gisulob ang tunok nga korona aron pasayloon ta sa atong mga sala nga atong nakomitar diha sa atong mga hunahuna. Susama, ang proseso sad sa pag-antos ni Jesus kay importante aron ipalinggawas kita sa sumpa tungod sad sa pagsupak ni Adan ug luwason ta sa atong mga sala. Sa niini nga sesyon ako mo testimonya sa probidensya nga tinago ni Jesus sa sanina ni Jesus nga gilansang pinaagi sa iyang mga kamot ug tiil. Ako naglaom nga inyong maamguhan ang lawom nga gugma sa Ginoo nga nagmalipayong giangkon ang tanang pag-antos sa alang kanato. Ako nagampo sa ngalan sa Ginoo nga mahimo kamong maanyag nga pangasawunon sa Ginoo nga diin ihatag ang ilang kinabuhi para sa Ginoo. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, sa mga nitambong si Jesus gibunalan og nagsulob sa tunok nga korona. Ang iyang tibuok nga nawong og lawas kinapuno sa dugo ug karon kinahanglan niyang bitbiton ang bugat nga krus. Iyang gibitbit ang krus padulong sa lugar kung diin siya ibitay og miadto sa Golgota. Sa dihang niabot na siya, gihubuan siya sa iyang sanina sa mga sundalo. Ang karon nga pasahi sa Juan kapitulo 19 bersikulo 23 hangtod sa 24 nag-ingon og sa gikalansang na si Jesus sa mga sundalo diha sa krus, ilang gikuha ang iyang mga bisti ug ila kining gibahin sa upat, usa alang sa matag sundalo. Apan ang iyang kamisula walay tinahian, lunlun hinabol sukad sa taas hangtod sa ubos. Og sila na nag-ingon sa usag-usa, dili ta kini pagtabas-tabason kun dili ripahon ta kung kinsay makatag-iya niini. Kini aron matuman ang kasulatan nga nagaingon, ilang gibahin-bahin ang akong mga bisti alang sa ilang kaugalingon ug ang akong sinina ilang giparipahan. Sa dihang gibitay siya sa krus, ang iyang panggawas nga sinina o bisti kay gikuha o gibitay siya nga hubo. Ang bugtong anak sa Dios nga gamahanan kinahanglan nga kuhaon ang kaulaw sa paghubo diha siyang ubos nga mga binuhat nga mao ang mga tao. Ang rason nga sa Jesus giangkon ang kaulaw aron sa pagkuha sa ulaw sa nga atong nakuha. Ang nasanti nga sa Jesus giangkon ang tanang bati, mga katawa ug mga pagkaway bili nga mao ang dapat makuha sa makakasala nga mao kita. Kung ang nagdugta nga pagkaon o hugaw nga naa sa inyong sanina ug ang imong baho kay grabe na kabaho, makaatubang ka ba og daghang mga tao? Ikaw maulaw gyud ka pag-ayo diha sa pagpakita sa imong kaugalingon sa publiko hangtod nga imo na kining makuha. Apan ang sala mas hugaw pa kaysa sa mga basura o mansa nga naa sa inyong mga sanina. Sa dihang si Adan ang unang nakakomitar og sala pinaagi sa pagkaon diha sa kahoy sa kaalam sa maayog dawtan, iyang gitago ang iyang kaugalingon sa mga kahoy diha sa nawong sa Dios tungod kay siya nakasala. Nakabati siya kaulaw diha sa Dios ug naningkamot sa pagtago diha sa nawong sa Dios. Sanglit ang tanan nga buhi na sa sala sa pagpadayon sa panahon ng mga tao nagkadaghan ang mga sala. Sa dihang mga komitar sa lagsala ug mubuhat sa dautan sila moingon, ang tanan nakabuhat na niini, ang ilang konsensya nagkagahi. Usasad sa karong katapusan nga adlaw kita nang nangabuhi aning kalibutan nga mas hugaw pa kaysa sa laing panahon. Kung ang mga tao nga 30 or 50 na katuig sa una nakakita sa kalibutan karon, sila makuratan. Ang mga sala ay konsidera nga hugaw sa una kay naitabo na kasagaran karong panahon na. Kay tungod ang kini nga makakaulang nga butang nga halos dili nato nga ma-imagine sa una kay naitabo na karong panahon na. Pero bisag unsa kadautan ang henerasyon, ang tanang makakaulang nga sala kay madan-ag diha sa kahayag sa pulong sa Dios. Kung ngit-ngit dili kita makakita sa kwarto nga hugaw kaayo. Apan dihang ipasiga ang suga kita klarong makakita sa hugaw sa kwarto. Susama ang atong itandi ang atong kasing-kasing sa pulong sa Dios nga mao ang kahayag, mahibaw-an nato nga mas makakaulaw ang sala nga naa sa atoa. Kadtong naningabuhi sa sala ug dautan nga namansahan sa kahugaw ni ining kalibutan na kay maulaw sa dihang sila mobarog sa hukmanan sa Dios. Ang ilang hugaw nga kasing-kasing ug buhat kay klarong maipakita nga mismo sila dili makapahimo og isa sa ilang mga ulo. Apan sa Jesus niluwas kanato gumikan sa atong mga sala sa pagpasakit ug pagkatawa nga angay nga atong makuha. Aron nga katong mutuon niini dili na angay nga maulaw.
Sa Genesis Kapitulo 3, versikulo 21, nag-ingon, og nagbuhat ang Ginoong Dios alang kang Adan ug kang Eva og mga sapot nga panit sa mga mananap ug gibistihan niya sila. Sa pagtabon sa kaulaw ni Adan ug ni Eva nga gipalayas sa tamnanan tungod sa ilang mga sala, ang Dios may buhat og sanina pinaagi sa panit ug sila gisinanaan. Si Jesus nga mianhi sa kalibutan kay gibitay sa krus nga hubot ug gilukat ang makakasala diha sa kaulaw. Sa Gipadayag Kapitulo 3, versikulo 18 giingon, busa tambagan ko ikaw sa pagpalit gikan kanako og bulawan nga gilunsay pinaagi sa kalayo aron ka madato. Pagpalit usab og bisting puti nga isulob mo aron katabunan ang imong makaulawong pagkahubo. Pagpalit usab og tambal nga idihog sa imong mata aron ka makakita. Si Jesus mitambag sa simbahan sa Laodicea sa pagpalit og puti nga sininina aron sulubon, aron nga matabunan nila ang kaulaw sa ilang pagkahubo. Ang Dios mihatag og warning sa mga init-init sa ilang pagtuo sa pagkumpisal sa ilang pagtuo diha sa Dios, sa pagkasentipika, sa ilang kasing-kasing ug sa pag-andam sa pagdawat sa Ginoo. Ako naglaom nga mahimong malipayon kamo sa kahiladman sa iyong kasing-kasing sa pagigugma sa Ginoo, nga mikuha sa mga kaulaw sa mga makakasala. Ako nagampo sa ngan sa Ginoo nga kamo paspas nga makumplisya ang perpektong santifikasyon aron sa pagdawat sa Ginoo nga walay kaulaw. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, ang mga sundalo gikuha ang panggawas nga sanina ni Jesus ug gihimo kining upat ka parte. Apan ang iyang kamisula walay tinahian lunlon hinabol sukad sa taas hangtod sa ubos. Kun dili giripan nila kini ug ang usa sa mga sundalo kay nakatag-iya niini. Karon sa niini nga seryoso nga sitwasyon nga diin ang inosente nga si Jesus kay gilansang ug kini tinuod ba nga angayan kini isulat kabahin sa unsay nahitabo sa iyang mga sanina. Makabati ka mo og kalahi nga ang Biblia nagsulat ug daghan niini nga mas detalye kabahin sa mga sundalo nga gikuha ang panggawasnong sanina ni Jesus ug gibahin kini sa kaupat nga parte. Apan ang iyang kamisula walay tinahian lunlon hinabol sukad sa taas hangtod sa ubos o ang mga sundalo nagripa niini. Usasad ang sinina ni Jesus kay wala nahimo sa mga mahalon nga mga materyales ug dekorasyonan og mga mutya. Napudpud na kini, nabugan og namansahan og dugo. Usasad kahibulungan nga ang mga Romano nga mga sundalo kay gitunga-tunga ang mao nga bisti o naghulbot-hulbot sila para sa kupo o kamisula. Unya gitagna na usab sa Salmo di na hisulat kini sa dugay na nga panahon. Sa Salmo Kapitulo 22, versikulo 18, giingon, gibahin-bahin nila ang akong bisti ug nagripa sila alang sa akong kupo. Usasad sa karon nga pasahi giingon, nahitabo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nagaingon. Gibahin-bahin nila ang akong sapot ug giripahan nila ang akong bisti. Ang Biblia napakita sa tua og importante nga probidensya sa Dios pinaagi sa bisti ni Jesus. Nagsimbolo kini sa kaagi sa Israel human sa panahon ni Jesus. Ato sang unahon ang paglantaw ngadto sa probidensya kabahin sa panggawas nga sinina o bisti. Si Jesus ang anak sa Dios ug ang hari sa Israel ang mga tao sa Dios. Ang paggawas nga sinina ni Jesus nagsimbolo sa nasod sa Israel ug sa mga tao nga nagpuyo dinhi. Ug tungod kini kay ang paggawas nga sinina ni Jesus kay tunga man sa makaupat, ang porma sa mao nga sinina kay nawala. O ang nagpabilin lang kay maong material, ang tela ra ang nagpabilin. Kini nagpasabot nga ang nasod sa Israel kay maguba ug mawala ang iyang porma sama sa panggawas nga sinina ni Jesus nga diin gitunga. Kaya ang bahin sa tila ang material sa mao nga sinina kay maura ang nabilin, ang ngalan ra sa Israel kay maura gyud ang mabilin. Ang mga Romano nga mga sundalo ang nagtunga sa sinina, nagsimbolo nga ang Israel kay maguba pinaagi sa imperyo sa Roma. Ang panggawas nga sinina kay natunga sa makaupat, ug kini nagpasabot para sa mga tawo sa Israel nga magkatibulaag ngadto sa upat ka direksyon, paingon sa tibok kalibutan. Ang kaagi human niini kay natuman gayud sa ingon ni ana nga paagi. Sa Lucas Kapitulo 19, versikulo 43 hangtod sa 44, gipropesaya ni Jesus kabahin sa syudad sa Jerusalem. Kay maabot ang mga adlaw nga libutan ka sa imong mga kaaway, ug galihan ka ug atakihon kanila sa tanang dapit. Gubon ka sa hingpit ug pamation ang mga tawo nga nagpuyo diha kanimo. Ug walay usa ka bato ang ibilin nila nga nahimutangan niini, kay wala nimo ilha ang panahon nga mianhi ang Dios aron sa pagluwas kanimo. Sama sa gitagna ni Jesus ang Jerusalem kay nalibutan og giatake sa mga Romano nga mga sundalo nga giuluhan General Titus sa panahon sa 70 AD. Ang mga tawo sa Israel nakigbisok gayud batok sa mga Romano apan sa katapusan ang syudad kinakuha ug ang tibuok syudad kinaguba. Sa gingon ni Jesus walay usa ka bato ang ibilin diha sa nahimutangan niini. Maski ang mga bato sa templo kay giguba gayud sa mga Romano nga sundalo. Sumala sa gitala sa kaagi, lapas sa milyon ka mga Hudeyo ang napatay ug daghan sa ilaha ang gipalansang samtang sa ang syudad kinakuha. Kadtong mga nabuhi kay nagatibulaag ngadto sa upat ka direksyon ug sa kadadto gilarutos na ang mga tawo sa Deo
nga mga hintil nga nang nangabuhi og laylahi nga mga lugar sa tibuok kalibutan. Sulod sa 2000 ka tuig sa pag-antos, ang pinakamasulubon nga ug kuyaw kaayo nga insidente kay natabo sa panahon sa World War II pinaagi sa Nazi. Sulod sa dyutay nga panahon, lapas unom ka milyones sa mga tawo ang napatay tungod sa lang kay sila usa ka Hudeyo. Dugang pa niini sila gipatay nga hubo. Sa wala pa ko mituo sa Dios akong hunahuna nga kahibulungan kayo sa dihang nakadungog ko may tungod sa pagpatay sa mga Hudeyo. Kasagaran sa dihang sila mupatay og usa ka kriminal, tugtan nila sa pagsulubon og limpyo nga sinina apan daghan kaayo sa mga Hudeyo ang walay sapot sa dihang sila gipatay. Apan human ko nito sa Dios ug nasabtan ang probidensya sa krus akong nasabtan ang rason. Ang kining mga klase sa kamatayon sa mga Hudeyo kay usa sa mga tunglo nga mihapak sa ilaha human nila patya sa Jesus nga niana sa ilaha isip ilang hari. Bisan kadtong mga tawo nga direkta gayud nga nilansang ni Jesus kay mga Romano nga mga sundalo, ang mga Hudeyo gayud ang mihangyo ngadto sa ilaha nga ilansang si Jesus. Tungod kay ang Judea man kay sulod sa mando sa Roma, dunay permiso ang gikinahanglan gikan sa gobernador nga ipadala gikan sa imperyo sa Roma aron patyon si Jesus. Si Pilato nga gobernador sa Judea nasayod gayud ni si Jesus kay inosente. Busa dili siya ganahan nga sentensyahan si Jesus og kamatayon. Apan tungod kay ang mga Hudeyo namugos pag-ayo nga sentensyahan siya sa kamatayon, si Pilato naingon, "Wala ako'y labot sa dugo niining tawhana," mingon siya. "Inyo kining gusto." Gingnan niya mga Hudeyo nga sila ang manubag sa pagpatay sa usa ka inosente nga tawo. Bisag siya ang nag-issue sa og sentensya og nga kamatayon kang Jesus. Mahitungod niini sa Mateo kapitulo 27 bersikulo 25 gingon, unya ang tanang mga tawo nanubag kaniya. Kami ug ang among mga anak mo'y dag-uti sa selot sa iyang dugo. Giingon sa panultihon kapitulo 18 bersikulo 21, ang imong isulti makaluwa sumulaglag sa kinabuhi, busa kinahanglan nga dawaton mo ang samputanan sa imong gipanulti. Maski ang mga Hudeyo na dawat nila ang samputanan sama sa ilang gikumpisal. Sila gipatay nga hubo sa panahon sa World War II, mao kini ang bayad sa ilang pagpatay ni Jesus nga hubo. Sa dihang sila ni kumpisal, kami ug ang among mga anak maoy dag-uti. Gikinahanglan man nga buhi sila og grabe kaayo nga mga pag-antos sa dugayng panahon. Ang kaagi sa ilang mga pag-antos kay nagsimbolo sa pagtunga sa panggawas kasi nina ni Jesus ngadto sa ikaupat. Sunod giingnan nga ang kupo ni Jesus walay tinahian, pasabot nga wala kini gihimo pinaagi sa pagborda og daghang mga tela. Apan kini sinawalo ngadto sa usa ra ka tela gikan sa taas paingon sa ubos. Dinhi ang kupo nagsimbolo sa kasing-kasing sa tawo. Ang kupo ni Jesus nga hari sa Israel nagsimbolo sa kasing-kasing sa mga kaliwat sa Israel ug ang ilang pagtuo para sa Dios. Ang gigikanan sa Israel kay si Jacob, giusab sa Dios ang ngalan ni Jacob ug Israel ug gihimo ang 12 ka tribo gikan sa iyang 12 ka mga anak. Tungod kay nasayod ang Dios nga ang sulod sa kasing-kasing ni Jacob kay maayo diha sa kaliwat ni Abraham, gitugtan niya ang iyang pilion nga ang mga tawo pinaagi kang Jacob. Gikuptan niya ang Israelita sa nga ilang ilanan isip usa ka rasa pinaagi sa dili mang minyo ngadto sa ubang rasa ug sila nagserbisyo lamang gayud sa Dios. Apan sa panahon nga mihari si Haring Rehoboam, ang anak ni Solomon dunay nahitabo nga pagtunga sa Israel ug ang mao nga nasod kinatunga ngadto sa Southern Judah ug Northern Israel. Sukad ato ang mga taga-Northern nga Israel kay nagsugod na nga naminyo sa lain nga mga tawo ug nagsugod og kawala ang ilang talagsaon nga ilanan. Busa ang mga taga-Southern Judah ra giyud ang tinuod nga kaliwat ni Israel ug nagpabilin ang ilang rasa nga usa nga walay nasagulan sa mga hentel. Mao kini ang rason nga atong gitawag ang kaliwat ni Israel ug mga Hudeyo. Sama sa kupo ni Jesus nga sinawalo ug kausa gikan sa taas paingon sa ubos, ang mga Hudeyo nagpabilin nga usa ang ilang rasa sukad pang kang Jacob ang ilang gigikanan. Usa sad wala gigisi sa mga Romano nga sundalo ang kupo ni Jesus. Kung ilang gisiyon ang kupo sa nga kausa ra gayud nga sinawalo, ang pligo kay maguba. Unya ang tibuok kupo kay wala na gamit. Mao kini ang rason nga naghulbot-hulbot lang sila nga ang usa sa ilaha kay nakaangkon niini. Ang espirituhanon nga pasabot din wala gigisi ang kupo kay nagsimbolo nga walay bisag kinsang tawo nga makapatunga o makaguba sa kasing-kasing sa mga Hudeyo para sa Dios. Giguba sa imperyo sa Roma ang nasod sa Israel apan dili nila mahimo sa pagguba sa pagtuo sa mga Israelita. Ang mga Hudeyo diin nagkatibulaag paingon sa tibok lugar sa kalibutan wala gid mawala ang ilang ilhanan maski sila anaa sa grabe kaayo nga mga pag-antos bisag sa dugay na nga mga panahon. Napabili nila ang ilang rasa og pagtuo og sa katapusan sa adlaw sa Mayo 14 tuig 1948 sila nakatukod og usa ka makina og galingon nga nasod og independent nation. Kini maogay tuman sa gitagna sa Ezekiel kapitulo 38 bersikulo 8 hangtod sa 12.
Kini nga mga bersikulo nagtagda nga sa katapusan mo balik ang mga tao sa yuta sa Israel gikan sa tibuok lugar sa kalibutan ug bawion ang ilang nasod. Kinsa man nga rasa dinhi sa kalibutan ang makahimo nga magpabilin sa ilang kaugalingon nga ilhanan og pagtuo sulod sa 2,000 ka mga katuigan. Labi na sulod sa grabe nga mga paglutos ug pag-antos. Usa sad aduna bay lain nga mga rasa nga makahimo sa pagbawi sa ilang nasod human sa 2,000 nga mga panuigon gikan sa ilang kagubanan. Imposible kini kung sa sentido common lang. Posible kini tungod sa kasing-kasing nga ilang nakuha gikan kang Hakob kay kusog kayo. Ang kupo ni Jesus nga sinawalo sa usa ka tela gikan sa taas paingon sa ubos kay nagpabilin kung unsa gyud sa ug sa kini gitagna sa ingon niini nga klase nga kaagi. Mga kaigsunan ko diha kang Kristo, si Jesus kihubog siya gilansang sa iyang mga kamot ug tiil ngadto sa cross. Kasagaran ang pamaagi sa pagbitay nga atong nahibaw-an kay gihimo ra sa mubo nga oras nga walay grabe nga pisikal nga sakit. Bisag sa ang gikondenar nga kriminal kay nag-agi og sakit sa pangutok, apan ang paglansang kay usa ka pamaagi nga nagpahamtang sa grabe kaayo nga sakit sulod sa taas nga oras. Usa kini ka harsh nga pagbitay para ra gyud sa mga mamumuno o nagbudhi. Pero sila mobuhat og dako kaayo nga krus gamit ang kahoy ug lansangon ang mga kamot ug tiil sa mga kriminal ngadto sa krus. Sa dihang pabarugon nila ang krus, ang kabugaton sa lawas kay mobanghilig paubos. Mao nga mga kriminal makabati og grabe nga kasakit ngadto sa iyang kamot ug tiil nga gilansang. Tungod kay wala sila gilansang sa party diin dili ra maapektuhan ang ilang kinabuhi, dili sila diha nga mamatay. Kinahanglan mo paagas pa siya o sa iyang dugo ug maganto sa sakit nga sa kinatibuk-ang proseso hangtod mo ginhawa siya sa katapusan niyang giginhawa. Sa wala pa gilansang sa Jesus, gipangutana siya sa tibuok kabi nganhi og kadto. Og siya mingadto sa Golgota nga napaagas og daghan dugo gumikan sa grabe nga paglatigo o pagsulob sa korona sa tunok. Tungod kay grabe man kaayo kabugat ang pagpasan sa krus nga dunay kapoy nga lawas, kadaghan siya sa nga beses na tiklo. Apan sa katapusan nakaabot siya sa taas nga bungtod. Dito sa taas ang sundalo gimartilyo ang lansang sa dihang musinyas na ang mga senturyon. Og si Jesus gilansang sa krus nga sa makakuluoy nga paagi. Sa dihang siya gibitay sulod sa grabe nga kainit nga adlaw, mga makalala nga mga insekto ang nagkatimaho sa indugo og miduol sa iya. Sa pagbitay sa cross sa ingon niini nga pamaagi, kinahanglan niya nga antuson ang grabe kaayo nga kasakit sulod sa unom ka oras hangtod siya miginhawa sa katapusan niyang ginhawa. Dayon unsa may rason nga kinahanglan man nga lansangon man siya sa iyang mga kamot ug tiil. Mao kini ang probidensya aron tubuson kita sa mga sala nga nakomitar nato sa atong mga kamot ug tiil. Sa Marcos kapitulo 9 bersikulo 43 hangtod sa 45 giingon, og kung ang usa nimo kakamot makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod sa kinabuhi nga usaray kamot kaysa duha ang imong kamot apan mahiadto ka sa impyerno di nang kalayo walay pagkapalong. Di nang ulod dili mamatay ug ang kalayo dili pagapalungon. Kung ang usa nimo katiil mo ay makaangin kanimo sa pagpakasala, putla usab kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod sa kinabuhi nga usaray tiil kaysa duha ang imong tiil apan itambong ka sa impyerno. Pila ka bisis nga mibuhat ta gamit ang atong mga kamot sa mga butang nga dili angay buhaton og pila ka bisis ta nga miadto sa lugar gamit ang atong mga tiil nga dili unta nato angay adtuon. Dayon kinahanglan ba gayud nga imong putlon ang imong mga kamot og tiil aron dili ka makakasala og aron dili ka mahulog sa impyerno. Maski karon ang mga nasod nga nagpabilin nga nagkupot sa balaod sa karaan nga mga testamento nagabuhat niini. Sumala sa gimando mata sa mata, ngipon sa ngipon. Ilang putlon ang mga kamot sa kadtong mga kawatan og ilang lugiton ang mga mata sa kadtong mga tawo nga nakakomitar og masala sa ilang mga mata. Kung sila mo komitar og panapaw, labayan sila og sa mga tao og bato hangtod sila mamatay. Niadtong panahon na dito sa kabaryuhan, dunay mga tao nga nabuang sa sugal. Akong nadunggan nga tungod kay dili sila makahunong sa pagsugal maski human na nila ibaligi ang ilang mga yuta, kabalayan ug maski ang ilang pamilya, ilang giputol ang ilang mga kamot. Apan kadtong mga tao nga midawat ni Jesus Kristo, isip ilang manuluwas dili na kinahanglan pa nga bubuhat pa niini. Maski wala pa nato putlang atong mga kamot ug tiil, mahimo kitang mapasaylo ug mahimo natong malabay ang atong mga sala pinaagi sa gahom sa balang espiritu. Tungod kini kay ang walay sala nga si Jesus natubos na tagikan sa mga sala nga nakomitar nato sa atong mga kamot ug tiil pinaagi sa paglansang siyang kamot ug tiil ug sa pagpaagas siyang dugo. Usa sad sa Marcos kapitulo 9 bersikulo 47 giingon, ug kung ang imong usa ka nimo ka mata mo ay makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini. Mas maayo pa kanimo nga magsulod sa gingharian sa Dios nga usaray mata kaysa sa duha ang imong mata apan itambong ka sa impyerno. Sa kinatibuk-an ang mga sala nga aton nakomitar sa atong mga mata kaysa tinuod lang nakomitar diha sa atong mga nakita, nadunggan og nabati. Kini nga mga sala kay napasaylo tungod kay gisulubban ni Jesus ang korona sa tunok sama nga atong expinar sa inyuha sa miagi nga sesyon. Busa dili na nato kinahanglan pa nga lugiton ang atong mga mata.
Susama ni ini aron mapasaylo ta sa atong mga sala ug aron maluwas tagikan sa kalayo sa impyerno, kikuha ni Jesus ang tanang makakaluoy nga mga pag-antos sa iyang kaugalingon. Apan dunay ubang tawo nga moingon nga sila mituo sa Ginoo ug sila naginusol. Apan sila na ningabuhi gihapon sa kasalanan. Ang Dios nag-ingon nga ang ilang paginusol kay usa ka bakak. Sa unang Juan kapitulo 1 bersikulo 6 giingon, kung maingon kita nga nahiusa na kita sa Dios apan napuyo di ay gihapon diha sa kangitngit na makakita og wala na kinabuhi sumala sa kamaturan. O sa diha sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 19 hangtod sa 21 giingon, sayon kaayo sa pag-ila sa buhat sa tawanong kinahiya. Makita kini diha sa salawayon nga pakighilawas, hugaw ug hilas nga mga buhat, ingon man sa pagsimba sa mga Dios-Dios ug sa pagmamarang. Makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, sa kasina ug sa kapungot, sa kahakog, sa pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas ng kaibog ug uban pang mga butang nga sama niini. Busa pasidan-an ko kamo karon nga sama sa akong gihimo kaniadto ug magbuhat niini mga butanga walay dapit sa gingharian sa langit. Aron maluwas ug makasulod ta sa gingharian sa Dios, kinahanglan dili gayud nato buhaton kining mao nga mga salaa. Kadtong mga tawo nga tinud-anay gyud nga mituo nga si Jesus naganto sa sakit gikan sa paglansang sa iyang mga kamot ug tiil, dili mahimo nga mokumitar balik og sa sala. O sa sad kung tinud-anay gyud mo nga naginusol gikan sa kinalawman sa iyong kasing-kasing ug mitalikod na, dili na nimo buhaton pagbalik ang mao nga mga sala sa balik-balik. Kadtong mga naningabuhi og susama nga paagi nga wala nagtantang sa mga sala, wala gayoy tinuod nga pagtuo o nahigugma sa Dios. Sila dili maluwas. Of course, maski ikaw nagsulay nga mausab, dunay usahay nga mga nga nakomitar ka og sala sa dihang sa imong pagtuo kay huyang pa. Dayon kung ikaw naghinusol gikan sa kinahilawman sa imong kasing-kasing og sulayan sa pagtantang sa mao nga mga sala, ang Dios mapasaylo sa imuha. Hatagan kaniya og grasya og kusog aron tagtangon ang mao nga mga sala. Imposible kayo nga tantangon ang mga sala nga maanggid ang balaan nga Dios pinaagi lang sa abilidad sa tao. Apan posible gayud kini pinaagi sa gahom sa Dios. O sa sad kung ikaw usa ka anak sa Dios, klaro na gyud nga kinahanglan nimong tantangon ang imong mga sala og mahimong balaan. Mga kaigsunan ko diha kang Kristo, sulod sa oras nga sa iyang kamatayon wala gyud hunahunaan ni Jesus ang sakit nga mamatay. Niampo hinuon siya og maski usa pa ka kalag ang maluwas pinaagi sa iyang pagantos ug sa iyang kamatayon ug mangayo sa kapasayloan sa mga sala sa kadtong mga tawo nga naglansang ug nagbugal-bugal sa yaha. Ang atong Ginoo kay namatay og nabanhaw para sa tuwa ka uban, ang iyang dako nga gugma ug ang oras para sa iyang pagbalik usab kay haduol na. Sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 32 hangtod sa 34 giingon, kuhain ninyong patulunan ang kahoyng igera, inig panglunhaw ug inig pang humok na sa mga sanga ni ini ug magsugod na kinig pangudlot, masayran ninyo nga duol na ang tinginit. Busa, inig kakita usab ninyo ni ining tanan, hisayran ninyo nga duol na ang panahon ug hapit na gayud moabot. Hinumdumi kini, kining tanan mahitabo sa dili pa mga matay ang tanang tawo nga karon buhi pa. Dinhi ang kahoyng igera kay nagpasabot sa Israel sa espirituhanon. Sama kung sa dihang mabati na nato ang tag-init, ato makita ang mga dahon nga hinggawas nagikan sa kahoyng igera nga murag patay kung adlaw sa tingbugnaw. Si Jesus nag-ingon nga kung sa dihang ang naguba nga naso sa Israel kay matukod ug balik, ang adlaw sa Ginoo kay haduol na pag-ayo. Ang tanang pulong sa Dios kay tinuod siyang kagalingon. Dili gayud nato mahimo sa pagkuha o pagdungag maski sa usa ka pulong. Ang pagkuha sa Jerusalem, ang pag-antos sa mga Hudeyo, ang pagguba sa nasod sa Israel ug ang pagtukod niini kay ang tanan matuman sama sa nisulat sa Biblia. Ang mga butang nga wala pa gyud natuman kay mao ang mga butang nga umaabutay pa lang. Usa na niini kay mao sa Jesucristo kinsa namatay sa krus ug nabanhaw kay mobalik aron kuhaon ang iyang katawhan. Sa gipadayag kapitulo 16 bersikulo 15 giingon, pamati mo anhi ako sama sa kawatan. Bulahan ang nagtukaw ug nagamping siyang bisti aron dili siya maglakaw-lakaw nga hubo ug maulawan at tubangan sa katawhan. Sa adlaw sa pagbalik sa Ginoo walay kinsa nga mga tawo nga dili pa andam aron dawaton siya makasulod sa gingharian sa langit. Ako nang hinaot nga dili mo malaglag paingon sa espirituhanon nga paghinanok apan adunay espiritu nga pagmata ug abtik nga ug maampuon. Gidasi ko kamo nga inyong humanon ang preparasyon isip pangasawunon sa Ginoo sa labing paspas nga naghandom sa gugma sa Ginoo nga nipasaan sa makaluluoy nga krus aron tubuson tagikan sa atong makakaulaw nga kapasiluan sa atong mga sala. Akong giampo sa ngalan sa Ginoo nga atong pamanhunon nga sa katapusan nga adlaw sa dihang ang trompeta motingog kamong tanan kay makuha paingon sa hangin ug motambong sa kasal sa bangkete. Amen.